Maayong piyesta kanatong tanan. Palakpakan nato ang Ginoong Dios nga makigagahom. Karon ang tibuok simbahan lukop sa kalibutan nag-celebrate sa solemnity, piyesta nga iglilihi kay solemnity sa bana ni Santa Maria nga mao si San Jose. Unya nadungog nato karon sa atong ebanghelyo ang mahitungod sa pagpahibalo kang ni Anghel Gabriel ngadto kang San Jose nga dili siya angay nga mahadlok nga mangasawa kang Maria tungod kay ang gisabak sa mahal nga birhen dili man bunga sa iyang betrayal of the relationship kundili mao kini ang lalang sa Espiritu Santo. Kung pamalandungan nato ang kinabuhi ni San Jose, makapamalandong usab kita sa gitawag nato kabililhon sa mga amahan diha sa pamilya. Pwede raman unta nato ipakataw sa amahan, sa Dios Amahan ang iyang anak pinaagi ni Santa Maria. Apan ang Dios mipili gayud kang San Jose tungod kay kinahanglan ang anak sa Dios nga mahimong tinuod nga tao, kinahanglan adunay amahan. So pililhon kaayo ang papel sa mga amahan diha sa atong panimalay. Kinsa man sa inyo nga nataw nga way amahan, pagkatao ninyo kay tapmo sa inyong tatay, posible nga nahitabo nga pagkatao ninyo wala din yung tatay kay to as abroad o simbako pito kalaod namatay na ahead or simbako pito kalaod dunay mga panghitabo nga dili mapugngan wala magkadayon, so ang imong amahan pagkahimugso nimo wala diha. Apan dili ka mahimugso kung wala ang imong tatay ug wala ang imong nanay. So duha ka importante nga mga tao sa atong kinabuhi, ang atong amahan ug ang atong inahan. Diha sa atong debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, kitagaan nato o gibug-aton ang papel sa mga inahan. Karon sa simbahan ang pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Jose, gihatagan usab nato og dakong gibug-aton ang papel sa mga amahan diha sa panimalay. Aron ang bata nga bunga sa paghigugmaay sa managtiayon modako nga balanse. Pero atong tan-awon karon unsay nahitabo sa papel sa mga amahan. Tanaw nato si San Jose. Si San Jose kanang letter J sa Jose nagpasabot og just. No? Just, matarong. Si Jose usa ka tawo nga matarong. Unya kung mingon tag matarong, kabalo siya unsay angay nga pagabuhaton sumala sa giingon sa balaod. Ang balaod nila nag-ingon nga kung ikaw aduna kay uyab, kanang uyab sa ila betrothal stage, kuana na kanang di nakapwede mangitag lain kay sa ila ang marriage will start at the betrothal stage. Betrothal na gani isaaran na ka, so di na ka mangitag lain kay ang ilang marriage will start na betrothal period, and the final stage of marriage nila is living together under one roof. So sila betrothal stage pa, pero doon na nay kasabutan nga dili ka mangita og lain kay umaabot na ang inyong kasal. Apan si Jose, nabalitaan niya nga si Maria nagsabak, na anay sulod ang tiyan ni Maria busa, nasakitan si Jose. Og sumala sa balaod kung dunay mahitabo nga ingon ni ini, ang lalaki unsay iyang buhaton, iyang isumbong sa ilang community ang babay. Og ang babay taralon, tawagon sa authorities og investigahan. Paghuman nga mapamatud-an kini, ang babay nga magsabak nga wala pay bana
patyon pinaagi sa pagbato kaniya hangtod nga siya kabugtuan sa iyang gininhawa. Mao na ang kuan, mao na ang ilang proseso. So a just person is to follow the way of the Lord, the way of the law of God. Now, kung mauni, si Jose atong tan-awon nga he goes beyond what is mandated by the law. Usa may iyang gigos beyond. Tanawa, maingon diri si Jose nga iyang pamanhunon tao nga matarong. But dako kaayong but dili siya buot pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Kay ang pagsumbong ngadto sa otoridad kang Maria nga nagsabak siya is to expose Mary into a public shame. Tanaw na to si Jose, wala gayud niya kinigihimo. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kang Maria sa hilom. A just person knows what to do. And this Joseph, by doing this, he showed to us that we, especially men, ought to honor the dignity and reputation of a woman. Kay maoni karong kasagaran nga kanabitong to kanang mga anti-women jokes nga we make women subject of jokes and we make women objects of sex. Si San Jose iya gyud nang gipakita kanato unsa kadako ang iyang pagtahod sa dignidad sa usa ka babay nga dili niya pakaulawan ang babay bisan pa og nasakitan siya kay pagtuon niya si Maria ana ay lain. Apan wala gayud siya mohimo og mga laka nga kaulawan ang babay. Gitahod niya ang dignidad sa babay. Gitahod niya o giampingan bisan pa man og siya nasakitan. Dili pa kaulawan. Karon daghang kaayo sa mga internet jokes, we make most of the time women as subjects of jokes, subject of ridicule, subjects of sexual jokes. So, pahinumdum kini kanatong tanan nga bisan among women, sometimes they also make jokes, sexual jokes about women, and much more with men. So mo tanaw na to nga si San Jose, a just person, ang iyang pagkamatarong gipakita niya diha sa dakong pagtahod, pag-ila og pag-amping sa dungog sa usa ka babae. Mao na nga mga kaigsuonan karon pong panahon na do na may mga relationships daghan bitaw no, daghan gyud kay relationships karon ipananglitan ujab sige ujab wa may problema kanang uyab is part of journey, part of imong growing up. But kanang gitawag na to cash advance, kanang mag cash advance ta, that is breaking the boundaries of a woman. So osana sa gitawag nato nga wala nimo ampingi kay kanabitong panag-uyab unta kung ang laki na ay uyab, ang laki mo ay muamping sa iyang uyab nga ampingan ko ikaw kay ikaw ang iatubang ko sa altar sa Dios. So makauyab gani ang laki, ikaw mo ay gwardya, dili ikaw maguna-una. Nga may Father, kanina magod po akong uyab kay manguhit man. Hoy kung kuhiton gani ka, palayo. May malang ka Father kay pari man ka. Bitaw no, astos Ginoo pagka-cute kaayo no. May malang ka Father kay naanad man ka. Cute kaayo. Tanaw na to nga mga igsuon, kana bitaw ang laki mag-amping sa dungog sa babae. Dili kay ang lalaki mo'y bumbuong sa dungog sa babae. Mabito na karon nga dunay daghang gitawag nato nga mga anak nga way amahan. Ngano man na isdisgrasya na slide man gud ming duha pader.
Slide mikidangog man kuno ning kalibutan. Nagdaon ta mog sungkod para dunay balance. Mabita ingana. Pero pwede man gud nato nga kuan sus kadaghang kayo sa panghitabo karon no. Na mo ni ang gospel nato si Joseph as a man. Ang pagkalalaki dili makita diha kung pila ka buok imong gibuntis. Ang pagkalalaki, ang tinuuray nga pagkalalaki, makit-an o mapamatud-an kung pila kababay ang imong giampingan. Diha makita ang imong pagkalaki. Dili kay kung kaya bira dire, bira dito, bira dito, bira dito, bisag asa, hala bira. Dili. Ang pagkalalaki, makit-an diha sa imong pag-amping sa dungog sa imong uyab o imong asawa o bisan kinsa kana. Mao na si San Jose. Ikaduha, tan-aw na to nga si San Jose kanang letter O sa word sa name nga Joseph, letter O, nagpasabot sa iyang pagkamasinugtanon, obedience to God. Tanawa, nagplano na siya, nana siya kaugalingong plan to marry Mary. But, ang iyang plano nahugno tungod kay nakahibaw sa nga nagbuntis si Maria. Nagplano na po sa ikaduha, buwagan nako si Mary secretly. Apan miadto ang anghel kaniya o gi-explain ngadto kaniya ang panghitabo aron iyang masabtan. After Joseph listened to the angel Gabriel, he understood the plan of God. And pagkabuntag iyang gipangasawa si Maria, gituman niya ang gisugo sa anghel kaniya. Subot ipasabot ka ng letra nga O sa iyang pangalan, his obedience. Nga naa sa kaugalingong kabubuton, but Joseph submitted his own will to God's will, and he made his human will subordinate to the will of God, bisan dili madali, bisan lisod. Apan si Jose iyang gitugyan ang iyang kaugalingong tawhanong kabubuton ngadto sa Dios aron ang plano nga Dios nun mapahitabo ngat mahimong tinuod og tungod sa iyang pag-say yes sa plano sa Dios, kitang tanan nakaangkon usab og kaluwasan through Joseph's participation, obedience. Pagkatapos kanang letra nga S sa iyang pangalan, ang obedience kinagkahulugan og sacrifice. Naaman tay human will, natay gustong buhaton apan di man ni kabubuton sa Ginoo, so I am willing to let go of this. I am willing to sacrifice my own comfort for the will of God. Mao na nga si San Jose, nahimo siya nga ang iyang kinabuhi is a sacrifice offered to God. From that time, si Jose nahimong responsable sa pag-atiman kang Mary, ganiadto buntis niya itong panahuna, sa pagkatao sa bata, sa paglayas nila ngadto sa Ehipto. Grabe ang sakripisyo niya nga isip o sa kaamahan. Unya, si San Jose, ang letra nga I, bot ipasabot, enduring. Malahutayon sa iyang pag-alagad, malahutayon sa iyang pagbarog isip amahan. Dili siya mutalaw sa mga hagit sa iyang pagkaamahan sa pamilya. So nindot kayo nga Jose is a just person, og ang iyang pagka-just or matarong gipakita sa dakong pag-ila og pagtahod sa dignidad sa babay. Og si Jose obedient, masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Si Jose anda mo sakripisyo sa iyang kaugalingon, og si Jose milahutay sa iyang pagka-ama-ama ni Jesus hangtod sa iyang kamatayon. Mo po na inindot atong pamalandungan, mga igsuon. Ang pamilya aron makabarog kinahanglan og duha, amahan og inahan. Lisod kaayo nga magbuhi kag pamilya nga ikaw ra mag-inusara. Lisod kaayo ng inatay, inahan nga tatay, lisod kayo. O tatay nga inahan, lisod kaayo.
Kanuman, there is no replacement of a mother sa kinabuhi sa anak. There is no replacement of a father sa kinabuhi sa anak. Mao bitaw nga tan-aw nato mga kaigsuunan nga to enter into a commitment in marriage, we need to commit ourselves like Saint Joseph. Kay ngano, unsay nahitabo karon sige ani ha? To have a healthy growth sa imong anak, obisan kita, we need the real presence of a mother and the real presence of a father. Kay ngano di ay, ubalik tag biology, XY chromosomes, feminine and masculine. Ikaw lalaki, ayaw pag-ingon nga wa kay femininity, naa kay kinaiya sa imong nanay. Ikaw babae, ayaw pag-ingon nga wa kay kinaiya sa imong tatay, naa kay kinaiya na. Tungod kay kita, ang gitawag nato nga composite sa babae ug sa lalaki ang matago sa composite. Unya kinahanglan manurture kining imong need sa usa ka inahan ug manurture ang imong need sa usa ka amahan. Who can nurture that? Not even your lolo, not even your uncle, because a father is irreplaceable in the family. These male figures in our family can supplement but never replace the father. So mao na ganindot kay mamalandong tanga sa pamilya kinahanglan ang presence of a father mahimo nga hataw, makita, maranasan, matagamtaman for a healthy family. Ang tatay naa. Tanaw na to si San Jose. Si San Jose is a quiet man. But ang iyang quietness does not mean absence. He is quiet. But his presence maramdaman ni Jesus ug ni Maria. Kadumdum mo kaniya itong panahon, inigtanaw sa atong tatay, di man to siya musulti kay mga tatay usually mga hilumon, ana. Tanaw sa imo, kay baw nakag-unsay bot ipasabot ni tatay. Mag-ingon nga, ay, kabalo na ka. So, the quietness of Joseph here in the Gospels does not mean absence. But may nga bitaw ta, ang imong presence nga mahimong tinuod nga present sa pamilya, kini siya is more than words. More than words. So mo ni nga himo na to nga present ang mga presence sa amahan diha sa pamilya. Kay kung naa ang amahan, unsa may gisimbolo sa amahan? Kalig-on. Gisimbolo sa amahan, care and protection. Mao bitaw nga ang amahan maningkamot gayud sa pagtigom sa iyang pamilya. Bisag lisod apan naningkamot nga pag-atiman, pag-protect o kanang pag-provide. Kay a father is like that. So kung mao ni makatunan sa mga anak diya sa pamilya pagkanindot kay they can duplicate that when they get married. They can duplicate that. So ang atong hinumduman, ala kanindot ka sa kong tatay kanya adto no when I was a child, unsa may imong mga happy memories with your father. Una doon na po higayon nga ay imong tatay naara physically present but emotionally distant. You cannot feel the presence of your father. Palahubog, mamunal, manginsulto. Na dito kanibitong bigsaan nga amahan ang mahinumduman how you treated your children. Mao na nga many of us also hated our fathers. Kay ngano ang presence of a loving father wala nila masinati sa ilang pamilya. Mao nang si San Jose ang atong modelo, si San Jose nga kita karon naamantay pamilya, naamoy mga anak, that we can make a difference. Fathers, you can still make a difference sa kinabuhi sa inyong pamilya. Fathers, you can still be a good father to your family. There is still time to be a better father to your children, to be a better husband sa imong asawa. Mao ni
si San Jose. Mao ni siya karon, kamo ni nga mga igsoon man atong pamalandungan, matingabi taw ta karon no. Dili man ingon sa kapag pangdaot. Tanaw na to, kaniadto sa atong panahon, wa man kaayo nang gitawag nga daghang LGBTs. I don't say that they are bad people. They are good people, and according to Pope Francis, embrace and love them. Families, if you have LGBTs, LGBTQIAs, o sana LGBTQI+, love them. Nga naman, they are only a product of how you raise your children in the family. That is not their mistake. That is the parental mistakes. So we cannot blame. So do not kulatize. No? Do not kulatize. Do not ostracize kung naamoy anak nga LGBTs. Nga naman, kay kana siya, the nurturance of the male figure is lacking. Unsay super nurtured, the feminine dimension of a child. Kay nga naman, si tatay palahubog, si tatay absente kanunay, si tatay tuas buwangan kanunay, si tatay nagtrabaho, walay time nga kanabitong kuguson ang bata. Mga amahan, it's very important to carry your baby. Kanang kuguson ang inyong mga anak. Kay ngano di ay, sa pagkugos nimo sa imong anak, you communicate to the child the love that comes from a father. Pero kasagaran sa balay, tapulan ang mga amahan, mukugos sa mga anak. Kinsay mukugos sa mga anak? Si nanay, si lola, si yaya. Mao na nga pagdako sa anak, distant sila sa mga amahan. Kay nga naman, di nila ma-feel, kay wala ma-communicate ang love of a father to a son or to a daughter. Mao ni karong panangkuan karon nga closer ta kaayo sa atong inahan. Kana bitong ma-sled kay sa imong tawagon, inay o itay. Pag sled mo, inay. Pag nahadlok ka, inay. Ay may itay. Wa mo kimig itay. Tagsara di sir may itay. Pastilan pa ita. Nga naman, because the mother always communicate the love from her heart to a child. Kay permanente kuguson bitaw nimong anak, kanang imong anak inikugos, dikit na sa imong dughan, og ang ipinitik sa imong kasing-kasing mo transmit na sa iyang imong love ngadto kaniya. Mao pud ang mga amahan. So we should also carry the baby in your family because aron dili ma-impaired ang growth sa imong anak. Nga ang imong anak dili lang nagkinahanglan og love sa mother, but nagkinahanglan po siya equally the love of a father. So mo na nga kugos pod mga amahan kung may time. Kugos sa mga anak kay iparamdam ninyo bisan og dili through words. Iparamdam ninyo sa pinitik sa kasing-kasing nga pinangga ninyo ang inyong anak. Ang pagpangga sa anak, number 1 is to carry them closer to your heart. Secondary na lang ng pagpalit og cellphone, pagpalit og duwaan, pagpalit og daghang makaon, sinina, etc. The primary need of a child is maramdaman ang pagmamahal ng ama. Pinaramdam ni San Jose kang Jesus ang iyang pagpangga sa iyang anak. Mo bitaw nga si San Jose, kuyog-kuyog niya si Jesus, magpanday. Si San Jose, nung gamay pa sa kuyog po niya si Jesus, gikugos niya. Mo na sa iyang imahin, nasa gikugos nga bata. Ganuman, when you carry the baby, you're telling the baby, I love you, anak. I am here, anak. I am your strength. I will provide. I will protect you, my son, my daughter. Pagkanindot, if we can make a difference in our family by being present, especially fathers, be present sa inyong pamilya, sa inyong mga anak.